Shalom, maayong adlaw mga kamisyon, maayong adlaw. Naala ko'y gamay minsay nimo. Usa ka pangutana nga nagaingon, mutuo ba ka og last days? Ang last days mga kaigsunan, gisgutan ni sa Bible. Ang last days nag-refer ni about the coming of the Lord Jesus. Daghan nga bot gipasabot sa last days. Pwede nga magaingon ta nga matapos ng kalibutan. In fact, ang Bible nagsulti pod nga tunawon ang tanan nga naa niini. Pero ang usa sa mga last days nga angay natong sabton ug angay natong tuan mga igsunan, kining second coming ni Jesus. Kay gisgutan sa Bible mga igsunan nga mobalik si Jesus sa pagkuha sa mga nagkulat niya. Gisgutan na sa Hebrew chapter 9 verse 28. Mubalik sa ikaduhang higayon, dili na labot sa sala, apan alang sa pagkuha nila sa naghulat niya. Ang pangutana karon, naghulat ba ka sa pagbalik sa Ginoo? Unsa man ang naghulat sa pagbalik? Ambot pasabot magaigsunan, kung isgutan nato ning paghulat, kung naa kay gihulat gali, di man pwede nga magkumpiyansa ka, di man pwede magusik-usik ka sa panahon, di man pwede nga dili ka attentive sa someone nga imong gihulat. Meaning na akay gitawag og alertness, readiness, kining ang imong focus, ang imong attention tuan niya sa imong gihulat. Sa samang paagi, kung naghulat ka sa pagbalik sa Ginoo, meaning ang imong panahon karon gihatag nimo niya. Ang imong panahon karon imong gibalyo, gitreasure nimo na. Ambot pasabot diya nga naa kay maayong relasyon sa Ginoo, naa kay pag-ampo, naa kay of course pagpagamit sa Ginoo, pagbuhat og matarong, imo na nang gilangkat ang mga pagdumot, mga pagbati sa kasing-kasing nga di maayo. Kay gisgutan na sa Bible nga dili maayo ang pagdumot sa imong sikataw, ang imong mga kasakit. So ang paagi makaigsunan nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo, meaning ato nang gisugid sa Ginoo atong makapakyasan aron nga mahinluan ang atong konsensya. Ambot pasabot diya nga kumpiyansa ka ba, confident ka kung mobalik si Jesus anytime from now, ikaw mismo sa imong kaugalingon confident ka nga usa ka nga iyang balikan. Kaya ang rason makaigsunan nga si Jesus naghalad siya kaugalingon, nagsakripisyo siya, namatay gilubong na banhaw aron man to nga mabayran ang atong sala, malukat ta makaigsunan, aron ta dili mahimong hinukman ngadto sa pagkalaglag. So ang tao nga andam sa pagbalik sa Ginoo, tao kini nga nagbaton og maayong relasyon sa Ginoo. Ang pakigrelasyon sa Ginoo makaigsunan, meaning naa kay pagpangalagad. Tao ka nga gimatarong na sa Ginoo, kay naghinulsol ka, pinagis yung pagtuo, ang Dios nagmatarong nimo. Nga dili nakasama kaniadto. Ang tao nga nangandam makaigsunan, tao na nga mitalikod sa pagpakasala. Kung palahubo ka kaniadto, adik-adik ka kaniadto, libakiro ka kaniadto, puno ka sa bisyo, kahilayan, ikaw nga tao wa kay panahon sa Ginoo kay pagsimba, so kana tanan imo nang gitalikdan. Tanang klase nga dili maayong butang nga din nag-bear witness ang imong spirito, nagkonbiktar nimo. Kay ang atong spirito makaigsunan mao na gigamhan sa Ginoo aron nga ikaw mo decide ka to say no sa mga butang nga dili maayo sa mata sa Dios. So kung ikaw nangandam sa pagbalik sa Ginoo, so gikan karon nagbaton ka sa kahadlok sa Ginoo, nag-alagad ka sa Ginoo, do na kay panahon sa Ginoo. Gisgutan gali sa Bible nga ang tinuod nga kahadlok sa Dios mao ang pagdumot sa daotan, sayunan ka. Sa ato pa, kung tinuod ta nga nay pagtahod ug kahadlok sa Ginoo, gidumtan nimo ang pagkadaotan. Naa sa Proverbs makaigsunan, I think chapter 8 verse 13. So kana lang makaigsunan nga minsay. So ang atong gidala nga pangutana karon, mituo ba ka sa gitawag og last days? Kung di ka mutuo, imo nang choice. Ang bantaw mingon nga dugay naman na nga wali nga mobalik ng Ginoo. Makaigsunan wa pa siya mibalik, wa pa kanandam.
dili pud ta kabuot sa Ginoo, kay ang Bible nagsulti naman daan nga way nasayod sa oras, adlaw ug tuig, bulan usa nga panahon mo balik siya. Ang importante sa tao nga nakay pagpangandan, nakay pagpangalagad sa Ginoo. Gitagaan ra kita higayon, gitagaan ra kita sa grasya sa Ginoo aron ang tao nga makapamalandong ug makabalik loob sa Ginoo. So igsoon ko higala, regardless sa imong denomination ug reliyon, daghang mga tao karon tungod na lang sa reliyon magpatay, makaigsunan. Unsa imong reliyon, padayon diha, importante nga seryoso ka sa imong paghulat sa Ginoo. Sumala sa atong gisgutan nga diyon ikaw nga tawo nga naghulat sa Ginoo, muna yun sa Bible nga bag-o na kang binuhat. 2 Corinthians 5 verse 17. Si bisan kinsa nga naa kang Kristo, bag-o siyang binuhat. Ang daan mangagi ug ang bag-o magsigpangabot. So dunay mga bag-ong butang nangabot nimo. Meaning, nausab ang imong pangunahuna, nausab ang imong kinaiya batasan, pagpanulti, nausab. Kay ngano, ang Dios nag-usab sa imong kinabuhi. Tungod kay may cooperate ka sa plano sa Ginoo. Tungod kay naningkamot ka. Tungod kay nagtinguha ka nga mga lagad sa Ginoo. So makaigsunan ka na lang atong pagdasig nimo, hinaut ko nga imo nang gi tagaag bili karon samtang naminaw ka. Gimahal kaayo ka sa Ginoo. Naay pay plano ang Dios nga nindot alam nimo. So dalaygon ang Dios og salamat sa imong pagpaminaw. Bye-bye.